Anyang laki din! Apaw, nagmaya mo tayo na manok mo mayat. Nagtaraki mo tayo. Siyempre, tata. At dayat ti manok ko sa nataraki. No taraki takin manok, agraman lagi ti manok, no taraki mo. Ha? Kada kayo nga, tata. Ustamatan lagi ti manok yo. Diyo ko naan, lumakay damatan, gaputa lumakay matan takin ko ka. Ah, sika talaga. Sambit no kasano ti kinalagay ko, isumot ti kinaubeng, dagiti manok ko. Ngam isumot ti kinataraki da. Dagitaman, tata. Anyang laki din. Ti umay, oray siya kung ti lumakay. Basta agtalinaed, anapigsa dagiti manok ko. Ayusay! Sa di naman ang tinagkapuan, Papanak aya, ni bakit may... sigurado ang naggapu ka manin, iyay-ayan nila kay Pidreng apadam apalotero. At dayta ka man ako na akong bakit. Basta malado ka gawid. At tapo man naggapu aki dyan nila kay Pedring. Unay ka na yung bakit. Kay, awan mo ti sabali apapanam, no saan nga iyay-ayan nila kay apalotero. May samot akaslasaan nga pampanunot. Ay na, noaddawngat mo kanyak bakit. Siyaklaang mo ta. Saan mo kumamag nga iraman ti sa bala tao? Maawatan bakit? Anya, ha? Talaga nga isakit mo pa padam aman nugalan niya. Ay, sika talaga. Tila pagdudukutam, ako na ako. Mabisi na ka. Mangsagana ka man kititi ka na. Awan bibiyang ko, numabisin ka. Ingka mangan iyay-ayan nila kay Pidreng no isaw. Makaparurog. Apay mare, kasla nangag ko nga nagapa kayo kinilakay mo idirabi eh. Ha? Ay na, nangagmugayam kumare. Nagpigsa ngamin ti sao. Marurudak man, kanayon ngamin amaladaw nga agawid. Ha? Tunggal malpas ti trabaho na, dumagas pa'y iyay-ayan nila kay Pidring. May papanlat ta iti manmanok dagiti pagsarsaritaan da. Anya? Sakit inton sumangpat, ibaga na amabisen. Isu ako nak amapanlatan mangan ijay-ayan nila kay Pidring. Total, ket isu pa'y mati sakit na. Ay una yun ti asawam mare. Narigat nan nga ikatantikas di abisyo na akinapalotero na. Ay, husto ka, kumare. Kurang laangan ket dagiti manok na ti kaidaan na. Ha? Awan oras na kadagiti pinutot na. Ngem no manok, ala, uray managmalmalam, ayos laang kan kuana. Apay kasta tila ngayaw, nana. Kasla kayo nabambanog. Kasla kayo madandanagan. Ay, dayjay man ngamin adarwain. Apay ti anak yun, nana. Kahit na panijay palutan na. Imay dagiti pulais. Imbag lakit dahin ta nakataray adagaws. Anya, ibagbagak to mga min kankwana. Aliklikan na ti ipapan na ijay palutan. Ngam nagtangkan ti ulo na. Anya ngay ita, gistayan na natilaw. Una yun aya, naimbaglakit din tada trabaho ni Mayot ita. No saan, nalabit nga uray ti asawa, ang mga nunatiliw paikit din. Ay, saan nga umdas jay balor ti manok da, no bilang matilaw, kat maikulong da. Day tangarod na ngam nagtangkan met ngarod ti ulo da. Iso asika, Mayo.
Pangaasim man, tasardengam kumamatan day tapan nakisugsugal mo ijay palutan. Ha? Pangaasim, tasaan mo kuman nga urayon ang matiliw ka. Apay, adda pagmultam, no bilang laang, Si kakid di mo bakit? Gapula ang itinadamag mo ang istayan na tiliw da Darwin iti pulis. Oras siyak matang kairaman mo. Kasano asaan ka nga iraman? Kat palutero ka matlaang. Napatpatag pa yan tibiyag dagiti manok mo, ngam tibiyag mo. Kastala tibiyag bakit? Anya lakid di na ya. Malat, no di na kayat adenggan, makaammo ka itibiyag mo. Kasano ngay mayot? Kumusta dagiti manok mo? As usual tata. Naggugwa pa o nga nagtataraki dalatakas kanyak. Nasayado kas tabarok. Iso na lang ta. Maiparit mo ti mapan ijay palutan ita. Gapu idi na minsan nga imayan dagiti pules. Patsyam lagi niya pulis tata. Awan lak amok. Ha? Basta siya. At dapay nga itrin ko dagiti manok ko. Saan man ang nagita a pulis ti makalapad kanyak? Anya? Ay, nagtureg kan mayot. Aywan tata. Amuyo matan asipod pa'y. Katawan kabutang ko. Anya laki. Di na ya. Ay na pare, sardengamon day ta kanayon mo apa nagpalpalaw. Nadamag mo ka day, ngayon may dagi pulis, idi na minsan ngal daw. Anya lagi din pare. Nadamag ko Ngam isukid din di pagbut-but ngak dagi dya pulis. No way! Anya, Iti ka man. Sandak amatiliw dagi dya pare. Nalalaing dakit ngam siya ako. Ha! Jakmat itulok si kaki di man. Talaga saan mo ang may katikin naman nugal mo pare. Ay nasaan pare. Amumutan apan nakapalot ti biyang ko. Matayak lakit din maisardeng ko kunak manang pare. Anya? Talaga asaan ka ang mabagbagaan na niya? Anya manan aya. Imparit dalang aruden ti pan nakipalot iti manok. Ngam si ka, awan lata, awan at talaga ti bubut ngam. Apay kumamabuti ngay bakit. Dagiti pulis ti rumbang amabutang kanyak. Saan aya? Anya? Luti pa nagkunada kat mapasardeng dati palutero kas kanyak. Nagbidot naman. Ang mga no isu dakit ti mapasardeng may iti trabaho da. Anya? Ay no, nagtuso ka talaga lalaki. Ha! Ibagbangak lang ti budno bakit? Anya lahit din aya. Hay, jak amuno anya ti aramida kinilakay ko, kumare. Ha? Kaabay? Kanayon kami nga agap apa iti bisyo na Anya? Kanayon ko abagaan. Ngumpulos asaan amangipangag. Ti amu na lata ti ikalintagan na ti jaske. Ala, bayam latamare. No siguro matiliw iti maminsan, ay agnakam siguro. Ha? Bayam latang aramidin na ti amuna. Kastamot lang aman nila kay ko idikat. Sala nagnakam idi natiliw. Ay, apay, urayan na pa'y nga tama pasamak dayta, sagnakam. Katuan, anya ngay nga rod. Saan nga agnakam ti may sa atao, no saan pa'y anakaraman iti kulungan ba? Ay no, kunak lakit din no nakalutukan iti pangaldawan tayo, lakay. Kwa, pasensya ako man bakit. Sa anak nakaluto. Busy ak namin itay. Anyat inaramid mo aya. Pasensya ka bakit. Inasikaso kami dagiti manok ko. Diyak mutin na si putang ti oras. Pangal daw magaya man. Anya, ha? Ay unay kat daytan nga ugalim. Napatpatag at talaga
dagiti manok mo nga asikaswam, ngem dagiti kanon ti anak mo, salbag ka kitday. Ha? Inton ko at partsik lang arug amin dagiti manok mo, ay makaparurod man. Ay na, dahi tati di mo aramidon ba kahit? Ha? Partyam amin atarakin ni tatang apato kas kada po sa kanaso. Saan lang arakiti manok ko, please? Anya? Kanayon kumit abagaan ti asawa. Ngam, awan lata. Bayam tagnakam to no masampulan. No agnakampay ngam no saanan, makaamumutan Tauray siya, manumit na dara sa binagbagaak. Ngam ipapilit na mo ilat ti amuna. Un nga ro iso lang ti kanayon mi apagapapaan. O na yan ni Mayo taya. Ay na, isun ti sakit na. Nga iti kaano man, kat saanan maikat. Pudno asaan nga umin-inom iti arak. Saan nga agsigsigarilyaw, kan saan nga agmumuma. Ngam nalabas ma, ti kinapalutero na. Ala, bayamon kumaray. Agnakam tulat ta. Kapay, intulok mo manan anapan nila kay mo ijay palutan. Uray paritak nana, mapanlata. Baybay aklata. Ngamen, noong ta, kan parita, isulaang ti pagapapaan mi. Ay, una yan. Ay na, bagam ti asawam. Nadamag ko nga main akan ayon gayam nga umay dagiti pulis nga agliklikaw. Ha? Kanamom kaday. Saan da kano anak ka uniform? Iso asaan amadlaw no pulis daw no saan? Bayan nyo latanana na umaakmetan amang bagbagakin ni Mayot. Ngamen, awan met apulos ti denggen na. No adday baga, pasig met abaribar ti sungbat na. Anya, iso ama kaamumatan iti biag na. No matilew, gonggunana. Ay na, nagganas sa talaga tata. Nagganas ti mga bakyaw. Kung naktumag kahit. Basta lagi din nataragi di manok. Masigurado ti panangabak. Kahit balatuan na nga ludan amayot. Mano ayat ti ketyo abalato tata. Ha? Ay, nagkarit ay. Ay, kay, oray 5,000 ano isaw. Nagbasitan. Anya? Ha? Kung kuna lang tata. Dahil rumit. Oh, Adoy, ti 3,000 abalato kada kayo tata. ay na. Ay! Agyaman ako na manok. Sana balay. Tanumangabak to ti manok ko. Balatuang kamay. Oh, awan anyaman na tata. Anyan laki din na ya. Dinak man kasarsarita si ka, Mayot. Ha? Apay malalaya akasta ka ba kay? Awan mo tamok abasol ko Una yun ay ha. Anya? Nangabakak nga rot iti palot. Iso ka naragsakak. Namsikamot. Kasta kamot. Ay katagragsak ka kadilata. Awan mat mangiparparit ka. Hay nako. Una yun ay atikas kang asawa. San ka supportive iti asawam. Anyat kayat mo asawan? Suportaran ka, iti kanayon mo apan nakipalpalot. Kasta ka di, ha? Ay, no kasta ti kayat mo nga asawa. Ingkan mang sapol iti sa balay. Salbag ka. Intuno ng sabulak, agbabawi ka lakarot. Iti ka ano man, sa anak ngagbabaway no bilang lang. Ti pagbababawyak ita, nakaasawa iti palutero akaskan ka, awan sir-sirbay. Anya? Ha? Di ta ka malangan? Anya, mapan
Saan ka manan makipalot? Kanya pa bakit tas makita mo't nga imot ko daytoy kagwapuan a manok ko. Di mapaanak. Anya? Ay na, talaga asaan ka na malapdan? Bakit nangabaka kidi na minsan nga daw. Nagdakkel agad at dayjay. Isu nga ita. Kaya't kumanmanan a dublen ti pangabak ko. Amangan no ag triple bay. Ha? Ay katala, ingkan. Saan lang adoble, wano triple, no di kat ako pam amin, akwarta dagiti kapinustam ijay palutan. Ay, naggana sa nga no kas na bakit? Anya? Kala, inangarutan bakit? Love you, bakit? Ay da, naglayng at talaga ti manok mo, mayaw. Anya laki din na tata. Hindi na bago sa akin yan. Ala, pusasan nyo na. Dagito'y adwa, ti pasimuno nyo apalutan. Mabilang. Sino kaya? Tapno, pusasan ta kami. Awalan ti ado pa yasaw. Maygang! Mabit lang, apa yan? Da kayo ti kanayon mi asap sa bola. Ay, susama. Siliw kayo matlangan. Anya, mabit lang, sir. Please, sir. Sir. Kayo, hindi tayo presento, huwag sa sarita. Ay, nagadumanen alalabaan. Naurnong manen dagiti murang. Mare! Mare! Oh, apay kumaray, kas na madandanagan tilangam. Apay, di mo ka di pa'y amuan na tiliw nila kay mo? Tiniliw dagiti pulis. Duwadaki nila kay Pedring. Anya? Wan kumare. Ay na, ingkan sa runon ida ijay ili. Inala ti pulis ida. Anya? Mala, wan maray, isardeng ko ti panaglaba. Mapanakon. Ay, kasano tapaitan. Nakakulong tamit kain. Unya ro tata. Matanagan akong gragiti manok ko. Anya, talaga adagiti latta manok mo, ti pampanunutan. Kit adda talang arutan dito kulungan. Ay, po. Naimbagpagan ka, tadda ni bakit mo tumulong kin ka. Ngamsyak na eh. Tata, di ka matanagan. Siyak ti makam mo ka ni. Makarwartan tumot lang dito eh. Maitid tala ang timul tata. Ay, sapay na kong mga runukas na barok. Ay, di kaya tagbayag dito. Bakit? Naimbag tayo may ka. Pangasim tatulungan ako ma. No makarwarak mo lang. Talaga maikaso kami. Sigun iti pulis. Ngam, saan kayo atulungan? Ha? Imayak lang, tapno may kayo katawaan. Ha? Dayto, iti maganab yu, iti kanayon nyo apan nakipalpalot. Oh, anyang ita? Dayto, iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam, anya ti kanayon mo mat nga isumbat. Nalalaing kat dagiti pulisan ngam siya. Oh, dayta, ti kanayon mo nga isumbat. Ala, ipakat mo ita, ti kinalaing mo asumungbat kanya. Bakit? Kung kunak lang mo dahi chay. Uni ka na ya. Maasik ako mamagkada kami. Tulungan na kami. Tapno, makarumor kami dito eh. Taropam. Yeah. Ayabam, dagiti gagayim mo, akanayon mo, akadwa, amapan ijay palutan. Taiso, ti tumulong kada kayo, tapno makaruwar kayo dito. Tano siya, ayawan bibiyang ko kada kayo. Di oray man dito'y kayo ngagnanayo. Anya? Oh, siga magayang pare Romeo. Naimbag din tayo may ka dito'y presinto. Wan pare, imayak, tanadamag ko nga may, tinapasamak iti kalman.
Apag iso mga daimay ko ginatang dito ilay. Iso nalagip ka, asarong karang kayo. Ay, yaman pare. Naimbag ka pa, itanalagip na kami. Ngamdag iti kanayin ko abalatuhan, tunggal mga bakak. Pulos nga wantimay. Ha? Pare, pangasiman. Maasik ako makata kami. Awan timayat at tumulong kata kami. Aging kaasaan kami ama itid timulta. Dito'y kami lata pare. Ay, kat nanyangay nga rod, paray. Kanayon ka mo, palagi pa ni day. Ngam, naturay ka mo ngamin, paray. Ah, Iso nga enjoy kayo dito, ya. pare, isigagi di mo. Kitwan mo, paray. Di kay pay kaya. Tasaan kayo, ngagrigat. Libre, ti ka ninyaw. Kaya nadapay food server. Naggana sa biyang. Kanya lagi din, paray. Pare, una lagi din, umay ka, tapno tulungan na kami. Sa gaya, imbay ka lang ang mga insulto. Salbag iday. Umpay na saya, may. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Simbang putakaon, suleng, bakit? Sweldo. Aha, nakatapaya man ti dakulap mo ang mga alay ti sweldok, suleng? Sweldo ko na. At ti sweldok, bakit? Ala. Agpulis ka nga rodan, taing kamanganan, lakay. Ayos, agyamanak. Adda-adda senti kanak no sumang putak, bakit? Depende day ta, merto. Anya depende, suleng. No, adda mayawat mo sweldo. Adamat naluto, amasang petam, kasjay. Aha, No, awan mat mayawat mo sweldo, pues. Awan mat kanam, kasjay. anya? Simbang putakaon, bakit? Sweldo. Aha, nakatapaya man ti dakulap mo, suleng. Aldaw ti Sabado ita, merto. Sweldo, dagiti construction worker, akaskan ka. Bakit? Anya nga kwa, nga ibagbagam, merto. Na-delay ti sweldo may, bakit? Lunis to niyag sweldo ka may. Lunis kan tumatan amangan no kasta, merto. Anya laki din ni bakit? Di pa ikat nabisinana ka no lunisak payamangan. No awan ti sweldo, awan mat ti mangmangan. Anya? Alaam tipungan kan ulas mo. Atoy, dayta, Ha? Apay nga intod mo kanyak tipungan kan ulas ka, suling? Ijay salas ti pagturugam. Anya laki din ni suling. Awan lat sweldo. Paturugan na ka ni jay salas. No awan ti sweldo, awan matikin na idda. Anya? Wala, pumanaw kan dito siled ta. Saan dito iti pagturugam? Suling, bakit? Nagadaw tila mo kijay salas. Dito iti kayat ko pagturugan, tada muskitiraw. Outside di kulambo ka, no awan ti sweldo, merto. Nawatam, iso nga sam ti maturog ijay salas. Simbang putakaon, suleng, bakit? Lunis ita, naalam ka din ti sweldom. Ay, huwan bakit? Adtuyan ti sweldo. Ala. Agpulis ka nga rudan, taing kamanganan, lakay. Nakaidasaran ti kananta. Ayos! Makapanganak mitlaangan iti nasayat.
Merto, nakadigo sa kun. Anya pa'y latiar aramidom ngay, Merto. Nabasa pa'y matnyagpay so tibuok mo, Suleng. Ay na, agyaman ak na makaidda kamot laengin ita arabi Bakit? O syempre, no ada sweldo, okay na okay, Merto. Ayos nga ron, bakit? Ay na, kanayon ko mga raw niya da kwartak tapno kanayon ka makaidda. Nagadupay lang sa umdita, Merto. O may kakit din tani, adupay ti aramida kiti kusina. Inton kwan imbabawi kon la. Ay, saan bakit? Di mo ibabawi Nakaisambat ni Merta wa naggapo diti balayaw, Suleng. Anya tinaramid mo kenkwana? Ay na, di mong damagan no anyat inaramit ko kinkwana tatang. Anya ayat ibagayo. At bagas yaw. Ay, ada tatang. Pabuludan nagman kidi anak ka. Awan ngamin isa ang may kininanang yaw. Mabit lang tatang. Inak mangala iti pagbagasan may. Simbang putakaon, Suleng, bakit? Sweldo. Nadilimanin ati sweldo may, bakit? Ada na pananje para sweldo may. Ay pumanaw ka, Merto. Anya laki din ni bakit? Apay panawon na ngay. No awan sweldo, awan mat agaw awid dito'y balay. Anya? Ay pumanaw ka. Di ka kasapulan dito'y balay. Uray saan tangag kita. Anya? Rabiin, ngamin malatiw ka pa lang dito'y balay, pare Merto. Apay ka de. Mabalin ka dito o may makiturog dito'y balayaw, pare Claudiaw. At damat balayo. Apay ngay, andito iti pakiturugan, pare. Pinagtalaw nak ni Suleng nga asawak, pare. Anya ti rason? Apay, pinagtalaw na ka, pare. Awan nga main, tinayawat ko asweldo, pare Claudiaw. Anya? Day tala ang ti rason na, pare. Uwan, pare. No awan ti sweldo, amayawat kaw. Awan mo't serbiktin di bakit kaw. Kwarta laeng tinapatagkan ko na. Ay, una yan. Mala. Umiyan ka pa lang aron dito'y balay, pare. Ay, agyaman ak, pare Claudiaw. Di kagdanag. Agawit akto ni di balay may. No adda kwarta amayawat ko hindi bakit kaw. Adto yan ti sweldo, bakit? Kompleto ka di daytoy, Merto. Ay, kompleto. Bakit? Awan kisay na. Ala, ingkag puluson. Ada nakadasaran akanenta. Ayos! Makapanganak manin itinasayat. Mabisinak atalagan, bakit? I love you, Merto. I love you tudo without preno. Aha, sa mula ibagat I love you no adda kwartak, Suleng. I love you ko namutin Merto. Uwinin. I love you to, Suleng. Anya pa'y lang aro ti araramido mo ngay. Nakasagana ako na mga rakop kan ka, Merto. Ay, uwan, bakit? Ay na, nagbanglo ka.
natin kasuleng. Haping imbar sa mamatan kanyak ti palanggana. Gaputawan sweldo, Mirto! Anya laki, di bakit? Ay, nauyong naawan maited ko aswil daw. No awan ti sweldo, di ka nagaw awid. Anya? Kagurgura ka no awan sweldom. Isa pumanaw kan! Panaw! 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 Apay, Mirto. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kum pormi matan ti pakiturturugam. Ay, sa anak ngamin anapatag kin ni Suleng, no awan sweldo, anti Marta. Anya. Ibaga na lati I love you kanyak, no adda maiyawat ko a kwarta. Hangam no awan, kagurgura nak. Ay, unay matan ni Suling nga asawam. Rupat kwarta nga asawa. Ay, naku namaon, antay. No awan ti sweldo, kaslawan meten ti asawa. Sabado itabagay. Adtuyan ti sweldo. Ay, I love you, lakay. Ay, nanakupan ka man. Aha. Imbagam manin ti I love you. Gaputan nagsweldo ak. Ay na, inarakop nakpayan. Kailiw kan lakay. Kayat mo, tailutak tinasakit ang bukot mo. Ay uwin man bakit? Ay ilutim man nga ron tinasakit abukot ka. Ay na, mailiwak matenken ka. Ops. Ay, di nakpayag ka ni ti bibig, lakay. Ingka pay agdigos, Tapno, nabanglo ka. Uwin bakit? Ay, inakagdi ko sa'yo. Ay na, mailiwak at talagan kan ka. Apay analpay ti abagam alumabas diti paraangak, Mirto. Delikadaw nantay. Anya ti delikadaw. Mapukaw konton ti asawa. Apay kumamapukaw mo ni Suleng. Gaputa, naikatakaw ni ti trabaho. Anya. Nuawa na intimated ko akwartakin ni Suleng. Di nakmeten pagan-anaw. Anya lakit din jay asawam aya. Rupat kwarta talaga. Mabuti nga agawit iji balay may. Gaputa awanin ti may intrigak akwartakin ko ana. Apay nga agal alud-ud ka nga umasidag kanyak, Mirto. Kwa. Anya ako Jay ngay, kwa. Bakit? Agmauyong kan samot tan, Mirto. Anya ti parikot. Apay nga ngirsi ka. Naikatakon iti trabaho. Bakit? Anya? Nagkisay da iti tao, iti pagtrabaho a construction site. Di agsapol ka manan iti sabali apang gadam. Agremedyo ka mata. Uwin, di kagdanag bakit? Agsapol ak talaga iti sabali apang gadak. Suleng, bakit? Ay, di nakman kalbi-kalbitan na kasta, Mirto. Mailiwakan kan, bakit? Ay, di nakpilitan, Mirto. Sana ka mailiwkan ka. Sumango ka matan akanyak, bakit? Mailiwakan kan. Di nakpilitan ko nak... Aniko!
Apya sinikil nak ngay suling. Imbagak lang nga roda na di na kalkalbetan, dagulit ka. Ay, mailiwak mat nga rod ka bakit? Please matun, bakit? Masyan ka matun, akanyak bakit? Nakakaasiyak matun, bakit? Mailiwak at talagan ka. Pumanaw ka ditoy. No di mo kayat asikilan ka manan, Merto. Pumanaw kan! Panaw, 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 panaw! Agluto kan ay ti pagarmo sa ranta, suleng, bakit? Kabailan mo ti agluto iti ka na, Merto. Saanan anaskan nga ibaon nakpay. Agrubata nga ruday na mapanagsapol iti trabaho. Agluto ka pa iti kanam, sakbay amapan kag sapol iti trabaho. Apay kasta ka, bakit? Naanos ka laing kanyak, no adamayawat ko aswildo. Merto, gumagat ti tao no ada kwartana. Dayta ka dilaeng ti pangibasaram iti relasyon ta. Ti kwarta? No awan kwarta, awan mat inayat, Merto. Saan ka nga ayatan? No awan kwartam, no awan sweldo, maawatam. Anya? No kanayon nga adamayawat mo akwarta kanya. Ay kat syempre, nagagetak Kasanaon kat awan pa'y matrabahok ita suleng. Ay kat makaammo ka pa'y lang iti biyag mo Anya? Ala, ingkagluton iti pagar mo sa ram. Tapno napigsa ka mapanagsapol iti panggadam. Apay, di mo ka din ay ayatin ni Merta, suleng. Kanayon mo nga apan. Ay ayatok ti asawak tatang. Nga mas ay ayatok pa'y kumano ada kwartana. Anya, ay nagalasan ti ugalim, suleng. Di mo la ka din maawatan ti asawam kat awan mat nga rod panggadan na ita. Nasken na makasapol iti panggadan na, tapno nalailo ak manin ken kuana. Ay salbag ka, suleng. Di la ka din kwarta tinapatagkan ka. Nakakaasim at ni Merta. Kanayon analpay ti abaga na masabat ka. Makasang sangit pa yan ti langana. Di yulatan pakibiyangan ti araramidak tatang. Agkakapsutak nga minuawan kwartak. Inton kwan na oman ken ka ni Merta o katagsapulan iti sa bali a babae. Ay naanak ko, nagbalin ka mat na rupat kwarta nga asawa. Anyalakit din ni tatang. Sa anak nga rod ang makaid na no awan kwartak. Wisit. Ay, agbabay aksan, pare Claudio. Apay anay bagamday ta, pare. Nasakit, tinagam ka kinisuling. Jakon maarakaw ken maagan. Anya lakit din, pare. Di mo aramiden ti agbabae, tadakas dayta. Ay, makamuritan paray. Ay, kagurgur akong nisulay nga asawak. Ay, ayatan naglaang tayo no da kwartak. Naawan kwartak, kagurguran ak. Pare, Ay, di nakmat siguro mababalaw paray. Talaga akayat kauntag babae. Pudno ka di asaan kayon ngagkin-kinaawatan kin ni kasinsin ko asuling? Bayaw Merto? Uwen nga road, lure. Pagtalawon nakpay ni Jibalay may, gaputa, awa na hindi maiyakwat ko akwartana. Kat, papanam nga rod itan Bayaw Merto? Agawid ak kuman. Ngam, ang mga no apaan nakmanin. Napaayak nga may nagsapul iti sa bali apang gadak. O, di saan ka pa ilang agawid, Bayaw?
Anya ti kayat mo asawain, ipag. Bayaw Merto, nabayagan abalo ak itinatay. Anya nga ta, no datalaangan ti agden na, ta saan kan nga agawid ijay balayo. Anya? Saan ka di, nagdaton kamat idi kanyak, bayaw Merto? Uway na, ipagluray. Iso na laang tani kasinsin ko asuling tiin kalaysam. Napimpintas ngamin ngan iti siya. Aha, ay saan talata na pagsaritaan day ta, ipagluray. Silulukat ti balay ko para ken ka, Merto. No apaan na ka ni kasinsin suling? Siyak saan? Ipatag ken ayaten ka bayaw. Ipag, ikwa, jay... Agmay-may saak di tabalay ko, Merto. Awan ti mang disturbo ka data. Ken sa anak nga agsapul iti kwarta ken ka. Ta sa anak a materialistic a babae. Luray. Umay kan, Merto. Di kan agaw-awid iti balayo. Umay kan iti balay ko. Ket datan ti agdan na. Isinamon ni suling arupat kwarta. Saan mo nga awid ni Merto dito balay, Auntie Marta? Ay, talaga asaanan nga agawid ni Merto dito balay yo, suleng. Anya ti kaya ti asawan, Auntie Marta? Ay. Di mo ammo ti mapaspasamak. Gaputak kwarta lang ti adda di ta panunot mo, suleng. Kano makalawasan nga agdandanada ka ni Lorey. Anya? Ni Lorey akasinsin ko, Auntie Marta? Wow, suleng. Pinanawan na ka ni Merto. Gaputan nagalasmat ngamin ti ugalim. Anya? Diyak kanunungan ni Merto ang nagbabae. Ngam, basol mo matlaang suleng. Saan ang mabalin, Auntie Marta? Saan ang mabalin nga isukat nakka ni kasinsin ko ang Lore? Ang protesta! Isublim ti asawag kasinsin Lore! Di mo tagikwaan! Ha? Agsangit ka mo tinakasla ubing kasinsin suling. Irwar mo ti asawa, katiyawid kon! Ay sus, di ka grungaab kasinsin suling. Anya tararamidam dito suleng. Agawid kan Merto, agbalbaliw akon. Diyak kaya tamapukaw kay tibiyag ko. Ita, ammo mo ti agsangit. Idinto ta kwarta laeng ti kayat mo kanyak suleng. Ang balbaliw akon Merto. Basta agawid ka ni Jibalayta. Pangasim ka niya. Pasensya kan. Makisina akon ken ka. Gaputan nagalasmet ngamin ti ugalim. Imbag pa'y ni Lori tamawatan na ti sasada. Ay, sana mabalin Merto. Matayak no awan kay ti biyag ko. Nagdalupisak ka mo tinakasla ubing kasinsin suling. Hala, tumakder ka ditan suleng. Kas kalaubing niya agsangsangit. Agawid ka nga ruda na ijibalay, Merto. Merto, ay ayaten ka. Di na kumamat isina, Merto. Di na kadisok-sukat ka ni Lori, akasinsin ko, Merto. Anya laki din. Day tangamin kay suleng. Anya nga ita, insukat na kan ni Bertaw. Urnusam kay di tibagbagay, tapno makisinobyan matlaking ka ni Bertaw nga asawam. Ala, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay apakasiritaan iti biyag, nga intay pinaulwan.
rupat kwarta nga asawa. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minises. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ala pumanaw kan, Punsyo. Ha? Amang ano sapsapulan na kan ti asawam. Di ka kadi madanagan. Di naksapulan na jay. Gapot ati muna. Kat napanak iji bangkag. Madanagan akman. Amangan nga minukalaat nga umay. Dalag mo na aya. Saan nga umay dahi jay kung naktumait? Promise mo Ay nawun ka di. Anya laki din aya. Halala, umay kan mayang. Ay nakailiw ka una yun. Narabyan ka mat, lakay. Ay, ungan pa kahit. Ado nga minti naramid ko iji bangkag kahit. Kasta aya, apay, nagmulakan iti parya ako ng mga imulam. Ay, saan pa'y bakit? Madama pa'y lagab-gab yun na iji pagmulaak. Kasta ka di, kat ala aginana ka, tamangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubeng. Ay, agyaman ako na bakit Ay na, mga anak ko, tanay. Ay, sus, mabisinak nga agpaisaw. Aray, pudno ka di tinadamag ka. Ha? Anya day ta pare? Sarsarong karam ka no ni Mayang ijibalay na. Ha? Ay, asino mo tinakaibaga iti day taken ka? Ay, nangag ko lang madabaray. Si Kaki di may. Anya? Adda ka doon nakakita keng karimwar ka ititinga ti rabi ijibalay na. Ay. Sana po no day ta pare ang mga nusa na siya tinakita da. Oo, si kakano mo pare. Ha? Kat nupod numan. Ay, ibagbaga king ka pare. Sarda nga mo, day tang araramidang. Narigatayin ko naktumay. Kunaklakit day no asino jay limabas idirabi at tataulan dagiti asaw. Ni Punsyo mo gayam. Kanayon nga roda marabyan day dya apon siya. Kanayon na kano nga irason kini bakit na nga ije bangkag ti paggap-gapuan na nga uresan mat. Ha? Anyat kayat mo asawagin. Ha? Ada sa balay apapapanan ti salbag. Ha? Adon tinakakita ken kwa na arimwari di balay ni Mayang iti tengat rabi Anya? Kanayon na kano nga ibaga kini bakit na amapan agsibog iti mula na. Tagayam sa balay iti nasibsibugan. Awanan bain. Anya? Ay una yun na Punsyo day ta. Kasano ko mga agsibog iti mula na kat pa nagtutudumal. Ayan niya laki dain. Ang mga no nakita yun nila kay kunana. Ha? Nilakay mo? Una na, saan ngamin anagawid iti rabi Madanagan akmat. Kat amagan ba't no naturog ijay bangkag yaw? Imbaon ko ngamin jay inaunami itay ijay bangkag. Ngamawan ka no mat ijay. Anya? No sa di no man ngatan tinapnapanan na. Napanmanen nakiinom ti salbag alalaki. Sigurado ang napanmanon ijay ayan ni Mayang dayjay. Ada ka di bagbagayo nana. Ha? Ay, awan iling, awan. Tikunak, mapan ka ag saludsog di ta karuba. Bareng adda nakakita kun kwa na. Tata, ang mga no nakita yun nila kay ko. Apay saan na nagawid ni Punsyaw? Saan nga ron, tata? Jakman amuno sa dino man ang tinagturugan na idirabi Anya? Madanagan lang amin. Tawan ka numit ijay bangkag na. Kuna ti anak ko. Jak kaya tagsaw.
Amang ano siya ti madaksan. Bay aklatan sa bali at tao. Ti makaibagakin ko ana. Adda ka di bagbagayo, tata? Ay awan. Ay si kaki di mat ilain. Ay kunak, urayim nila kay mau. Taagawid tao. Oh, pare Ponsyong. Pare, Itay pa'y bigat asap sa pulin na kanibagit mo ah. kastaya. Wan pare. Ay. Imbaon na pa'y kano ti anak yaw, iyay bangkag mo. Ngam awan ka kano iyay. Imbagat kada ko, di kalma na mapanak agsibog iti mulak iti bangkag. Ay, anya laki din aya. Mangrab-rabat kan samot pare. Agsibog nga ibagbagam, kit panagtutudo may. Ikwa. Ay, sikaki di mat. Uray, nagtudaw. Saan nga umdas day jay? Asibog timula? Di ko namgid ay, sa bali man na, hindi napan mo nagsibugan pare. Anya? Maamuan to lang, di bagit mo dahi tangararamida, ay, jak lamon pare. Nasaya at magtanagawid kan Punsyaw. Sa dino tinapan mo nakiinuman idirabi eh. Nakiinuman nga ibagbagam mo, bakit? Sa anak-anapan nakiinom. Anya saan? Sa dino nga ro tinapanam. Awan ka kanumot ijay bangkag mo kung nati anak na. Anya? Ay, kwa, naturo ka kay bangkag. Nasapa akla bimbangon talagsibuga. Tumpaan kan sakit day. Sibog nga ibagbagam. Apay, kurang aya dyan napig sa atudo asibog timula. Ay, kurang nga bakit? Sigaki di man. Gapula ang ta sa anak ama kapan ijay bangkag, tagaw awirak lang dito'y balay, kastakit din tirason mo. Ay, na bakit adakla iji bangkag? Awan pagdanagam. Anya laki din aya. Naimbag man ta saan anak adlaw kan ka ti asawam, honey? Saan na makadlaw da jay? Awan tirong mga pagdanagam. Naku namat ngamin, nga inrason mo nga agsibog ka. Siyempre, mas daaw mat matutudo matan. Mala, di ka madanagan. Tainton sumarunong umayak dito eh. Saan ton asibog ti irason ko? Ha? Anya nga ti irason mo no bilang laang. Sakti makamo. Naglawat ti bakrang apangalan iti rason. Nyalaki day. Ti kasayatan nga aramidam, paliiwom ti asawam, Elaine. Ha? Adda nga main ti madamdamag kukag. Anya day tanana? Adaw ti makamu iti dayta. Iso na lang, tayak kayat asyak ti mangidanon ken ka. Anyat kayat yung asawan nana? Basta ti kunak, paliiwom ni Punsyaw. Padasem asuruten no sa di numan ti ibaga na apapanan na. Anya? No ko na amapan ijay bangkag. Surutem, tapno maamwam no pudno nga ijay ti pagturturungan na. Nagturid nga ron tayo dyan, Punsyaw. Uwin nga ron tata. Agaramid lang nga ro din iti kalokwan. Dito'y pailang nga si Dagmay. Bayam. Tamamuan to ni bakit kita mantilay na. Naimbag kumamay no pilyan na ti babae. Ngam saan may? Taday jay pailang amayang ampiang may. Manyalaki din. Kasla di mo mamaw da dyan Punsyaw. Uray nagalas. Uray natataangan ng isaw. Basta nakakita iti about. Sige. Sa bagay Kasya talaga ti ugali dagiti babae raw, tata. Kawan. Iso pinatulan na ni Mayang. Rabiin, ngam imot mo day tabunang mo, kanday tanapig sa asilaw mo. Di mo kunaan amapan ka manen agsibog iti mulam. Idinto ta nagpig sa titudo itay.
Sana ka mapanagsibog bakit? Kay papanam nga raw. Kuno pa nagtutukak ita. Inak agsilaw iti tukak. Anya? Amo ka kaya't mumutagsida iti tukak kat bakit? Inak agsilaw ita. Siguradum laang amapan ka agsilaw, ha? Ha? Maamwak laang asabali ti papapanam. Anya laki din na yan bakit? Agunget ka man ako nakon. Ay na, kunaklakit din no saan ka nga umay itapon siyo. Ay, mabalin ka dimot asaan. No imbagak nga umayak. Ay, nakailiw ka una yan. Iswa nagaramid ak itiwagas. Tapno makaumayak la dito balay mau. Kat, anya nga itiin rason mo kini bakit mo adiskumpliyado. Amangan kitimat, no imbagam amapan ka manen agsibog iti mulam. Kat nagpigsa ti todo itay. Sana kastatin rason ko. Imbagak amapanak agsilaw iti tukak. Anya? Amok ngamin amamati day jay. No iso ti rason ko. Ala. Sana day tati pagsaritaan ta. Ay na, umay kakil din mayang. Nana, Oh, Elaine, awit mo day ta anak mo, kat bigbigat. Naglamiis pa'y mo. amangan no nakita yun ti asawak, Nana. Ha? Apay, saan man ang anagawid ni Punsyo? Saan nga rod, Nana? Jak amo no sa dino man ang tinapanan na. Anya, ay una yan. Ay, mahay bladak man iti day dya lalaki. Makapadanag mat nga no saan nga gawid. Apay, di nakadimbaga no sa dino ti papanan na. Nakuna ng kanyak idirabi Mapan ka no agsilaw iti tuka. Ngam na ibigatan, ngam awan pay lang ti salbag alalaki. Ha? Dayta ti bagbagaken ka. Paliiwom ti asawam. Ang mga nusabali tinapan na sinilawan. Ay, una yan ni Punsyaw. Jak nga rod ang mutatan no sa dino ti papanan na. Jak lamaw ti sarita iti asawam. Agasam dagita rason na. Agsibaw, kas kada agsilaw. Nyalaki din. Ngun nga rod tata. Lukluk po naksakit din. Ay, kaya paliiwom Tapnusan ka ngagpampanunaw, nuluklukwen na ka. Hay, surutan maminsan, tapno maamwam. Ha? Amangan no sa bali mo, tinasilsilawan. Anya? Lalaki din, no iti labalay may timayan ni Elaine. May gayam dito'y balayaw. Katwan, nasapsapa nga may ditaw. Sapsapulan na gay babaero nga asawa na. Ay, una yan na ya. Di la mabutang nga agar-aramid iti saan anasaya at dahi Aponsyo. Agasam man, no ide kat sibaw tiras rason na. Ita, agsilaw ka no iti tukak ti pakada na kinibakit na. Kasaritak tuman ni Ponsyo. Ha? Kasi ni bakit namang sapsapul kang kuwana, no sa dinaw ti papapanan na. Agrein kan, honey. Aldawan. Kunam idirabi nga agawid ka matlaang. Ngam saan mat? Nga pwesa. Aldawan na. Ay na. Naimasak tinaturog. Sigurado asap sa pulan ng kati asawa. Tanag mo na ya. Ay, agipaburak ka giti danong tagkapita pa. Sakbay nga gawid ak. O sige, mabiit lang ha. Agisagana ak nga rod iti kape. Kan pamigat tamat laangan. Yaman ak unay, lalams.
kasta gayam tin rason naging ka. Patsyamay nila kayo mo, ababay raw. Ha? Itamot lang, kadwaeng ka, amapan na balay ni Maya. Ha? Apay nga ijay ayan ni Mayang. Masigurado nga da ni Pari Poncio. Nimbaga naking ka amapan nagsilaw itito ka. Ay na, sa bali tinapan na sinilawan na jay. Anya? Ken Maysa, no ti pakada na idiking ka, kit mapan agsibog iti mula, sa balay ti mapan na sibsibugan ti salbag. Anya? Alaman nga rod pare, kadwa anak amapan ijay ayan ni Mayang. Mala, mapantang din maray. Awanan kay tibain punsyaw! Nay. Babaero ka lang arudan! Ulbud ka pa'y! Bakit? Saan kumamot na kasta? Anya? Kaya't mo asawan? Awatek latan ti kastang aramidam? Bakit? Pakawanin na kuma. Kunam, mapan ka agsibog. Ngam sa balimot gayam ti umay mo sibugan! Ay, anay. Ayan day jay a babae, ah! Ay, awanin na. Timakasain, nagmedyelikod, maray. Takrut mo't lagayam. Day jay ti kayat mo a klase ti babae? Garampingat! Ay, huston bakit? Gawit tanta, pagsaritaan tayo di balay tayo. Ay saan? Agnaed ka dito yan. Uray siyak pa yan ti mangyag kadagiti kawas mo. Iti kasta, agsibsibog ka nagsilsilaw kalatan. Anya? Ay mahay bladak man kan ka. Tilaad da ngay rasrason mo. Maka-score ka lang iti babaem. Awanan kay ti baeng. Ay, ha? anay. Saanan apunsyo tinagan mo ita. Ha? Ay, Silaw kan sibog tinagan mo. ha? Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Parang Tarabay. Anyalaki din! Halamanang, kulayan man na ito'y buhok ko. Tapay analagip mo ti agpakulay iti buhok. Adda mo uban ko. Sapay dito'y bangs ko, ti kay kayat na pagtubuan. Nan kita akman. Umad adon sapay kit din, no ikatak. Ay sus, una yan. Nagadon nga agpayso ti uban mo ading ka. Ay na, adon samot tan ti uban mo ngam siya. Anya ka matin manang. Pag nervyosan nakmat, iti kasta unay. Putno mat. Kita man no. Nagnisit pa ilaang to'y buok ko. Ay na, madlawon dagita uban mo. Makiasawa ka kidain. Siyak, makiasawan? Win ata bakit kan, nasurok at rin tamon. Ay, agtrintak pa ilaang manang. 29 ko pa ilaang. Agtrenta kan, inton sumaruno abulan. Ay naading ko, bakit kan, makiasawa kan. Nagaduti tang agar-aram kan ka. Di ka lang makapili mo't kadakwadan. Awan mo di nasaya at kadagiti agar-aram kanyak. Ni atong ngay, nasingput kun nagagat da di lalaki. Wen, isun ti pakiasawam. Jak to, pa'y kursunada. Isunto kay din, di pakiasawa akon. Manyalakit din aya. Wen ko namon, numaminsan to pa'y nga umay agaram kan ka. Takasaran adagos, tapno saan ka amabakatan abalasa. Adako, nanang. Day, apay, naggap-gapwam ayata itakalaang, sumipngutan. Kunak mo't kada kayo amapanak iji balay daman ang Esther saan aya. Ay, wanan niya. Ay, kag, anya nga itingyawid mo nga intad na. Awam mo. Kunak mo't ang mga alaka itinaluom amangga, taiso ti paboritaw. Saan pa'y analoong, di papaluumon da. Mala, agluto ka nga rodon iti si daan tayaw.
Nakaisa ang akaun. Ay, anya nga tamanin ayat ti masida. Ingka man pa'y lukatan jeri daw, adag tuktuk daw. Jay agsingir ay ti utang dayta. Imbaga na biim, Grace. Nga ay ayatik tikas taunay. Ay, nagsapa ka mo nga umay agpasyar? Diyak pa'y nakaluto. Ay, anya mo di ka pa'y nakadigos. Agat pitak ka man. Di magasak laeng. Tao umay ko iti daytoy nalukmag nga upa asagot ko kin ka. Para kanyak day taawit mo amanok? At dapay atinayon na Makitam daytoy isa nga tiklis as sinusuon ko. Anya day ta? Naloom amangga. Sagot ko para kin ka. Ay, hala, nagadumot ti regalong kanyak. Ay, thank you, atong. Agsubli akto inton rabi. Tao may kundo ibkas ti panagayat ko kin ka. Ay, sige, agsubli ka lata. Welcome ka, dito balay mi. Na yan na nagmayat aming mingan day tarupam. Nga umis-isang, Grace. Makapainlab talaga. Ala, yawat mo day ta manok. Kan edi sumatan day ta sa nga tiklis analom amangga. Taagawid ka pa ilaang. Ingkag digos, sa kagsubli. Ayun gaya man niya. Abti day ti marap. Oops. Sa nga tiklis analoom amangga. Uray ko lamaango tinaloom nga ayumoom day tamangga. Agyaman na ka, atong. Nanang, agsida tayo iti manok. Kita mo. Ay na. Ay, wag. Sino nga'y tinangtad iti day tama na Ni atong. Di magas dito balay. At dapat inted na sa nga tiklis analoom amangga. Ay, nagmayatan. Ay, nagsingpot at talaga day yung agar-aram kan kanak ka. Mayat no ison ti pakiasawaam. Jakmat nga ron kursunada, nanang. Agpili-pili ka pa ilang. Sungbatam kit din ni ataong taagkasar kayo na dagaws. Inang pa'y partenda di manok, nanang. Kailuto kon apang rabyan tayo. Ano? Nagmayatin day ta porman paray. Yelo asabong-sabungan na pulaw. Ken stripe pa pantalon. Ano? Nagwapo Mapan ko man pasyarin ni Chris pare. Ha? Nay, apay agar-aram ka pa'y langin ko na. Kunak no sinumbatan na kan. San pa'y nga rod pare? Kahit adamay lang namnamam kin ko na, paray. Diyak man na mo pare. Awatan namat aming nga itid ko kin ko na. Itay nang tedak manin iti manaw kan nalom amangga. Inawat namay. Anya laki din na ya, paray. Kit talagang awatin na ada kita. Uray man pa'y sagutam itim may sa anabyagan wang kit awatin na, paray. Talaga nga ayatan ka, Grace. Gaw atak jay bulan. Tapno iyawat ko kin ka. Mapanak nakaklang ti ayat ko kin ka, ayat ko. Ay, saan ka ba'y kadi analpas nagdanyo? Karugrugik pa'y lahin. Kunak manunalpasan. At dapay tuloy na, dani ko. At idog ka di ba'y? Dinggan niyo to'y tuloy na. Oh, Grace, ayat ko aya. Inuknoy ko kin ka to'y kararwak kin ka, ayat ko. Si dada anak amang idaton to'y kararwak kin ka. Talagang magtuglo pa ko. Saan mo't lang makadlaw? Iyawat ko kin ka to'y pusok. Karaman to'y dalam kin batikulang ko ading. Kasta kapud no ti ayat ko kin ka. Oh, Grace. Baliwam tumanan ti umay pumasyar. Tani, makaturturog akong. Grace, damot lang ka dinamnamak, ayat ko.
Anya lakit din ay atong. Di na ka di apuraan. Ikanak pa itinaan anay apanawan nga agpanunot atong. Agapit mananda atong itiirikda. Naglawa di taltalunan da. Apay nga ibagbagam day ta kanya. Kat kita aman, nagbaknang da. Naggagat pa'y amin akakapsat na. Agasam man manang. Imay nagpasyar iji balay idirabiin ni atong. Kahit, Kas iti sigod nagdandaniw manan ay na. Nakaayayat man no kasta. Lab na ka talaga. Ay, marurudak amang dengdengag iti daniw na. Saanan nga uso ti daniw ita? Ay na, di mo pa'y kayat. Kasta ti kadaanan awagas ti panagaram. Ang OA nga. Sung batam kit din, tamok, buridak ni atong. Damag ko nga ipatawid na kanukan kwa na jay nalawa adaga-dagi tinaganak na. Saan ba't nga agbugbugo iti saka na? Bayamon, uray saan nga agbugbugo, basta nasingpit ka nagagat. Di pa'y agpabang lumot no may agaram. Nagbadoy pa'y akitaan. Ay naading ko, saanan anapatagday ta. Diyak lang amin mabasti-bastid ka. Nagagat amang tad iti sagot na. Bastidam? Ay sus, nagsingpit, bastidam? Anya kalakit din, napili ka unay. Ay na, sunggarak adi. Amang pampanunot nga iso ti pakiasawa ak manang. Diyak talaga mairuso. Nabayag ka mo di Manila niya, pare Stephen. Ay talaga nabayag pare. Kita man day ta. Uray kalapim mo daw ijay. Ngam, nay. Nagdadakkel lagi ta tatuma. Anya day ta tato di tatakyag mo pare. Ulag day to, pare. Ay no, nagdakkel nga ulag. Karasain samay. Makita mo na day ito'y tatok dito yung likod. Ako, makigtot ka. Oh. Ah, kita man pare. Kita Ha? Ulag maninday ta pare. Day takot, kobra. Apay nagpatato kay ti kakasta pare. Uso nga min iji Manila. Aginom ta kiti. Kakaiso na nagkita tamanin. Lumabas ni may sa mutla nga kumpare ta pare. Malagi mo pa inaataw. Ay una, malagip ka. Diyan nga, katawan tayo di high school tayo. Nakutong, nagnisay. Wag, iso day tanay. Pare ataw, dumagas ka mo na. Oh, mami, agawid ako. Napanuga ka nagabuya talo. Umay kakidita, ginom tayo. Umay ka na pare. Kakaiso na nga, itatayo lang nga nagkikita. Ne, nagbeat ka na partay, katong. Kasta na, tasan na narawang magininom pare. Makakansyon ako na. Ikumansyon ako sa. Ay, pare ataw. Abay, da asawa mo. Ay na, gararan pa lang pare. Ni Grace, tarar mo na. Ay, di naglatultula din. Iji Manila. Asos, nagado ti chicks kaw. Guwapo ka mga ngamin pare, Steven. Namalpasak iji Maysa. Agbiro kak man iti sa baling. Nagado ngamin nga babae iji Manila. Apaw, nagpipintas da si ka. Nagana sa ngay. Pare ataw, makaawid ka pa ikaday. Ay, sa makawid ang pare. Yawid mo. Panawan ka pa yung arot dito pare. Tayawid ko ni pare ataw. Okay. Ala, takayat ko piti arat. Gumatangak pa dita kantina. Kaya na. Nayunang mutay, niti pulutan. Tagsubliak. Nagpodotan ti panawan. Uray agpayong ka. Nagpodot latta. Nagbastos mo tanda ito yung lalaki. Grace, tumagas ka pa man. Apay, di na akong malaki. Nagwapo Nagporma.
Kan maskulado Stephen, sika ka din day ta? Kunak no ti nakon mabigbig. Nagbayag kamot ngamin nga awan. Nagtrabaho ak namin di Manila. Isumot lagaya, managbayag ka nga awan dito'y lugar tayo. Damag ko nga arman na kaniataw. Pudno ka day? Bay amon dayjay. Awan namnaman na dayjay. No kasta mabalinak nga agaran. Apay, baro ka pay? Uy, kita ni. Awan wedding ring ko. Kaya't nasawan, barwak pa. Ay na, hitay ka pa'y dita sangwanan ti sarmay. Asino ay ati papapintasam. Ada bisitak inton madamdama nanang. Ni atong kaday. Apay pa'y lang agpapintasak ngayon isumat ti bisita. Asino nga ron ngay? Amangan, no adan ni Stephen nanang. Stephen? Kawan. Guwapo adi. Maskulado. Kan napurma ni Stephen nanang. Isu anas kan anapintasak mat asumango kan kuana. Medyo nabarta ka. So, pasensya ka na, Grace. Okay lang, si kakit dimat. Nagpintas ka mo't itan. Ano, barta ko lang. Saan ka mo't napintas? Hindi kaklasmate tayo. Anya? Joke lang. Talaga napintas ka, Grace. Mabalinti agbalin a boyfriend mo. Sika man, numayat ka lakit di. Apo, nagmatis ang ba't nun? Ay, labaksakan ka na. Dito isa mo lugar tayo, pakasara ka with asawa ka. Sigurado ka? Baro ka pa'y? Di na ka di pagdua-duaan. Baro ka pa'y. Anya ti may naramitin dito nga Stephen dito yung lugar tayo pare. Agbakasyon ka no, paray. Ang amom ka day. Nga adan na damag ko. Anya dito pare? Agar aram magkanon ka ni Grace. Ni Grace nga yaetak? Wain, napan na ka no pinasyar di balay da. Kat nung nagado tinadamdamag ko akalokwan nga aramidin na dayta atao. Kasta ya. Iso na nga tati kayat ni Grace, gaputan na porma. Kinod da ka no nakakita, nagkuyog da na pan nagbuya iti sinay. Ha? Kaya mo asawon pare? Baste da kan ni Grace. Ay kat awate mo na, no kasta ti pagbanagan ti ayat mo kung kwa na paray. Umay mo pa siya rin ni Grace ko nambaraw. Uwan ko manana, nood da. Ay agtugaw ka, tamapan ko ay abandita silid na. Grace, adda bisitam. Adda ka din ni Stephen, nanang? Sa anak pa'y anak ka make-up. Saan mo't ani Stephen day jay? Ni mo't atong. Ibagang nga awanak? Na, kaasimot Jak nga rod kayat asang wanday taatao, nanang. Ingkakit din. Tanay, kaasimot, kasaritam labi ay, imbaga kun nga daka. Inak man labas, tedi nun. May mag-arabi mating. At uray ka bisita. Saan na si ka? Kasta ka di. Prangkaon kan atong, saan ka akayat? Anya, kasta ka di, Grace. Anya rayta? Anya rayta at chinelas mo? Nagalutan pa iti alambre. Di ka lang makagatang matan iti baro? Ano ba ito lang sinilas ko?
ang nagalutan iti alambre ti mang bastidam kanyak. Mapanak bumatang ili Grace. Di kanginginahaan kin kalalagdaan na sinilas nila. Saanen? Basted kan. Oh, Isu nga agawid kan, taagdan ni Stephen. isuti kayat mo? Wan, isuti kayat ko, naglawag saan asika. Sapay kumata saan ka nga agbabawi ang nakikalay sa kin ni Stephen. Apay ko mga agbabawi ak nga, manang. Ay naading ko, nagadungamin ti madi ada magmay papankan ko na. Damaglaang dagita. Saan apun no dagita, manang? Ha? Grace, apay nga dalugan ti pulis. Aywan, manang. Apay dagita pulis. Damagag man to ni Stephen. Stephen? Ang natin kahit asawan na ito eh. Grace, nabayagan na sinapsapul mi dito yung wanted at tao. Aniya? Wanted ka? Ado tika sunay di Manila dito yung lalaki. Kaya, arestado kan, loko ka. Ay, alalayan na. Matalimu daw aksan. Nanakit din na ito yung napasamak kanya ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.